Ma'am, sir. Ano si sir? Pas ba daw? Sir. Isa pa. Sir, Tawag ka, ari sir. mo merienda, sir. Utro po ka, sir? Kita na ka kung itsura. Ngayon ba dyan ka, sir, sa kuha? Ano ba? Tarong ko, kay ko Sorry, tawag daw. sir. Sir pa, John. Sir. Utro po ka, matubag ka. Kita na mo sa kung itsura din. Kagwapan ako, tawag ko yung sir. Sorry jo kay sir. Sorry jo kay sir. Mukatawa ka. Ako pa kung isa, sir, ma'am ang inyong tawag sa kuha din, sir. Ma'am, kaklaro, anak. Kita mo nga, saan ka sexy, tawag ko yung sir. Saan po ka na mo pagtawag og ma'am? Og imong bungot, kadaghan ang bungot nimo? Mas kinaka na akong bungot, natural mo, turok na siya. Muganing gusto na ko na akong bungot, kuluran o pink. Kaya para ma-success, ikitawag ko nagyapon ko yung sir. Klaro, makita ka, talo akong dughan rin, gaog doon na na, itawagan ko yung sir. Na, oh. Dahi, wag kay na. Sabi gusto niyo man di ay. Ipukpok ko ni yahong sa inyong agta. Oh, katawa. Na. Oh. Dudong-dudong ko na kaya tubag. Tubag dayon. Kasi pagsuntukon ka yung bakba diyan. Lugwa ng mga bagol-bagol na color paint diyan. Na. Puisit ko ninyo. Oh, katawa. Kasi pang diklahon kanina ng ikog nyo di aron. Mga dagko, mga... Mura man ko bugal baksidor sir. Ano naman yung murag baksedor? At least, ang akong dugo, berde. Kaklaro, anak. Isa lang katanon nyo sa tao ba? Kung... Yours. Ano nga doon nag-iingon sa kuwa nga? Ma'am, kana mo na among kalipay mga... Kuan, bayot, ma'am. Di kayo tawagon tayo, sir. Magmasin mo sa mga kanak ko lawas. Macho. Katawa. Katawa. Usa jud eh sir. Ma'am, lagi, ma'am. Kasabot mo? Mapagay sa imong ma'am, sir. Ayun, nagtubag-tubag. Mutubag pa jud ka. Tawag og ma'am. Huwag kay tutoy sir. Ang hipo, mangganit ka. Sus, ginoko ka. Mura bang mga lalaki, no? O wala mo yung mga kwarta. Laing diham. Ang damot din mo sa mga bayot. Lagot kayo mo, ha? Kami rin yung... Kung ano ninyo, wala naman ikapasahin ako asa mong mga ito. Hita na mong bayot. Se. May mga... Wangot. Nako.